Murag naa na po ko inauna-unaan ba? Murag gwapo na po mag-create og secret house ba? Mas gwapo man ang secret house para di ko makita ni Arke. Sarog makatuod pa to siya dire. Nga na naman ko sa kahuyan. Dire, makapanindot ako sa kumbalay. Kay wala sa gabal ba? Wala naman to katuod si Arke dire ah. Tapos dire ah, daghan pa jud kahoy. Daghan kay kog mga build. Pero karon, sugdan na nako be. Mintran wa pay ulan. La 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 la. Ay, dire mo nindot i-plaster oh. Kay hawa na daan ba? Gamay na lang limpyo unon. Unya dili pa jud halata. Nganay balay-balay. Kay napalibutag kahoy oh. Mura jud nasa jungle ba? It's time to create. Sugdan na nako be. Limpyuhan sa nako ni be. La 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 la. La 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 la. Ay, salamat! Nahuman ra gyud limpyo bay! Karon, kay nahuman naglimpyo, magsugod na kog panguhag kahoy! Nindot jud mabuild ako nga balay-balay ron ba? Manguha na day kog kahoy be! La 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 la. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Oy, kanina lang bay! Sa wakas, last na lang yun, bay! Hay! Dili man dahil lalay magbuhat og balay-bala sa jungle, no? Kailangan dahil kayo trust the process, Judy, ay! Kung naning ibang tapo kung nakuha nga kahoy, be! La la la! Bas na ni, oy! Makabarog naman ni tanan! Hikta na nako ni, be! Arong dalo na nako dito! Muadto nako para sayo-sayo ko makahumag di mog balay. Ya, bugata gyud ay oy. Bugata oy. Pero sige lang para makahimo kog balay. Bugata oy. Pero di jud ko mo surrender ug di ko kaya mog secret house. Magsugod na kog kalot be. La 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 la. La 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 la. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Nahuman na yung kalot bay. Karon, ugsukan na nakog poste. Natindog din yung poste. Karon, para ligo na poste, tabunan na lang ako ni. Karon, liautan na po na ako ni para sa atop be. Pas naman kay bay, ligo na kayo. Peta dyan mahuman akong balay-balay bay. So karon, tiwason ako ni. Butangan na ako ni kahoy diri bay para ligon kayo ba? Manguha sa ko kahoy be? Karon, babaga na po nila kung butangan nag-atop be? Human yun, sa pikas na lang. Sugdan na po na ako sa pikas be para mahuman ako. Umana gyud plaster ba? Karon, atop na pud akong pangitaon. Manguha na pud kog atop be. La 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 la. Sa wakas, nakakuha na jud ko pang atop ani bay. Di na jud ko maulanan ani. Sarang! Umana gyud atop bay. Musulod na day ko bay. Laina day oy, wa may bungbong bay. Daghan pa jug lamok bay. Ay tama. Laman nung buknoy
day no. Kay murag nato siya tent nga murag musket ba. Kuhaon na nako to bay. Ibutang nako sa kong balay-balay. Uy, kani, naana po'y gihalay. Gamit yun na sa kong balay-balay karon ba? Di ana po ko ilang manungbok na yung mga awat, be. Sige, atangan na ko ni Manong Jeprox dito ba? Kaya gikuha na to na akong silupin. Kuhaon na ako na, be. Para isumpay na ko sa kong balay-balay. Uy! Ano ikuha man ninyo na ako musket? Col, abi na kung wala na ni gamit. Kasi walay gamit kakitang gyalay na. Dali, para ko dali. Daga! Isog man dito sa Manong Buknoy, no? Abi kong dili manggukod ba? Pero sige lang, nakuha man sad nako na eh. So karon, ibutang na nako ni sa kong balay-balay, be. Pas, ba. Ay, sa wakas, nahuman na good. Musulod ay ko, be. Charan! Charan! Di pa ko maulanan, di pa ko malamukan. Daig na sa day ko, bay. La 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 la. Hala, sugo man di kong mama, bay. Hala, ang rice cooker, wala na ibut. Masunog dito ang balay ron. Patay dito kong mama, ani, bay. Daliw na lang ako tukulibi. Hayo, unsa man ni? Hala! Salak! Di mampun! Balay-balay! Hala, balay-balay yun di ay! Nindutaan na, oy! Uy, kani! Murag gibiyaan na po ni ba? Muslan mang gibiyaan na! Tambayan na po na ko na, be! Kay bugno kayo ba, oh? Wow! Kanindot! Hala! Bago pa mang kaayon ang gibuhat, oh! Pero imposible! Wa mo'y tao! At tambayan na lang ako ni bay, kay kapoy kayo! Hala, nindutaan ni oy, mura mo ko nagkampin bay. Hala, di ba ko malamukan? Brighter sa naghimo ani oy. Higdaan daw na ako be. Hala, ka plasta jud tayo. Hala, pwede ka kumupuyo diri sa katuig ba? Di sa kumuuli sa balay bay, kay kapoy kayo sige nagpangugo si mama. Murelax ako diri, unya na kumuuli oy. May gani, niabot na si mama. May gani, wala na suko sa ako, bay. May gani, good mood kasi mama, bay. Wa ko gikasaban. Kung kay dili. Na, bunalan yung kwato ba? Kay napagod ang nilungag. Hala, pero tay sa, mura mag may tao sa kong secret home, bay. Hala, bayaton. Inya ko sukay mo hagok. Hala, si Arke na po, di ba? Hoy, Arke! Hoy, unsa man? Hala! Bay! Ngano na magkadala sa kong sekretong? Kinsa naging nga mo anak ka na? Pagtuo man ako kulay tao diri, imo day ni. Pagkatuito lang ni mong bata ka, unsa na po'y plano ni mo anak? Ha? Plano? Plano? O di ko mon? Unsa man na? Anak ko ba?